And another verse, John 12:24. John 12:24, tanawa. Most assuredly I say to you, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it produces much grain. Gawas kung ang liso matanom sa yuta, di sa muturok, ako nang na-mention kaganina. Na isa pa, gawas ang liso mamatay, dili siya mabuhi sa yuta. Kabalo mo, itanom ko ng mangga nga yellow pa, kanang bago pa nimo gitupsan. Itanom na, excited, pakpa, mamunga na ni next year. Wala oy, gihulmigas. Di na pwede itanom nga buhi pa na, imo pa nang ibulad sa init. Mamatay sa ang liso aron mabuhi siya sa yuta. And principle na sa pagtanom. You know what? Ang death, dinigisgutan, it speaks about total surrender. One time si Paul, ingon siya sa Galatians 2:20, ingon si Paul, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Nganong paspas ang transformation sa life ni Paul? Simply kay pag-receive niya ni Christ, totally, iyang gilansang iyang life uban ni Christ. Iyang giset iyang mind nga ang life na niya, dili na to iyang life nga namanan siyang parent. Isa na to ka bag-o nga kinabuhi nga gikan ni Christ nga mao'y reality sa atong Christian life. Yes, tinuod kuno sa kami dawat ni Christ. Pag humani mo in Jesus name, amen. Bag-o na nga life. Ang imong old life tuwa na sa cross, tuwa na sa grave, gibiyaan na ni Christ. Patay na ang atong old life. Muna ingon ang 2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, he is a new creation. New na gid ka, kay ang life nga naa nimo karon, life na ni Christ. Nagbaylo ta ang atong kamatayon, giangko ni Christ sa cross, ng iyang life giangko nato. Pero si Christ nabanhaw sa kamatayon kay gikonquer niya ang death. Muna ang new life nga na nato, life ni Christ. And deserving siya mag-glorify, pinaagi ni nga life. Amen. Kay siya source ani gihatag niya ni for His own glory and honor. Og hangtod nga dili ta mamatay sa atong thinking nga patay na gyud atong old life. Hangtod di na to na mahimo, di kita totally ka surrender. Ang total surrendered life, it doesn't mean nga mapuyo imong naong na nas church. You can still have your own career, job, business on sa imong life. Pero bisag naa ka didtong dapita, you can still serve the Lord. Make Him the priority of your life. Total surrendered life, it means imong kinabuhi na gamit para sa kahimayaan sa Ginoo.